Nasolusyonan na ang kakuwangan sa mga magtutudlo sa Lapu-Lapu City nga mulangkob sa Board of Election Tellers ato sa barangay ug SK elections karong Oktubre 30. Samtang padayon usab ang monitoring sa kapulisan sa background sa mga kandidato. Ani ang report. So we address to that. That's why we try to look into who are those BET belonging to that barangay na atong i-transfer to another barangay. Kaya wala naman siya relatives dito. Kay mano-mano man ang barangay ug SK elections, nagprinta na og listahan sa mga kandidato matag barangay ang COMELEC Lapu-Lapu nga mamahimong giya sa mga botante atul sa piniliay. Sunod semana, gikatakda ng ipaubos sa training ang mga magtutudlong mi voluntaryong mo serbisyo atul sa eleksyon. Sa pikas bahin, gipaniguro usab sa Lapu-Lapu City Police nga mabalhin sa laing assignment ang ilang mga personnel nga may mga kabanay nga may kandidato. Ang duha ka mga personnel sa Police Station 1 nga may mga kabanay sa isla gidisino na karon sa Police Station 4. Samtang gidisino na usab sa Police Station 1 ang usa ka sakop sa Traffic Enforcement Unit nga may kandidato nga kabanay sa usa sa mga barangay sa mainland Lapu-Lapu. Within sa PPO lang ang mga reshuffling kaning tulo ka pulis. Pag human atong filing of candidacy, na-determine na katmurag karon ni siya nga week nilusot ang order nila nga ibalhin na sila. Padayon usab ang monitoring sa Lapu-Lapu City Police dili lang sa hulga sa kinabuhi sa mga kandidato sa barangay ug SK elections apan lakip na sa mga background niini. Uban ni Marlon Melgazo, Luen Merondina, GMA Regional TV Live.